Unahan sa mga balita sa Saturday 47. Kapulisan, gipailom na sa full alert status sugod karong adlaw, 13 ka adlaw sa di pa ang eleksyon. VP Leni Robredo, di madayon sa rally sa Talisay karong gabi, human gisuportahan ni gubernatorial candidate Ace Durano si Bongbong Marcos. Takbayan sa Lapu-Lapu, way trabaho og mga adlaw nunot sa pagsaulog sa ika-501 nga kadaugan sa Mactan. 62 anyos ug umagad nga 39 anyos gidunggab patay sa menor nga ilara usab nga paryente. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Danica Caballes. Kini ang Saturday 47. Og karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo naka-full alert status na. Sugod karong adlaw, 13 ka adlaw sa dili pa ang piniliay. Leave of absence ingon man passes gikanselar na samtang naka-standby alert na ang posibleng pag-deploy usab sa kapulisan sa bisan asang lugar dinhi sa Dakbayan. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. 12 ka adlaw na lang sa dilipang eleksyon, gipahugdan pa pag-ayo sa kapulisan sa sudad sa Sugbo ang ilang nga pagpangandam, din bisan unsang orasa mamahimo sila nga ipakatap. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga sugod karon gisaka na ang alert status sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo ngadto sa full alert status. Nagpasabot kini nga tanang leave of absence, lagip na ang passes ang ikanselar na sa hepe sa CCPO nga si Police Colonel Ernesto Tagle, ug imanduan ang tanang police stations nga mohimo ga accounting sa tanan ini nga mga personnel. Full alert na tagsugod karon and wala na tay mga cancel na ang all leaves and passes, so cancel na siya tanan. So standby na atong personnel tanan. So in case nga doon na schedule sa deliveries, so mag-deploy na ta. That is 24 hours na dito ang deployment nato. Sugod na. Ipahibaw hinon ni Parilla nga kontrolado pa nila ang sitwasyon sa siyudad sa Sugbo, gani walay barangay nga gipaubos sa election watch list areas, gumikan kay walay insidente sa mga nanglabay nga mga national elections. Moabot ngadto sa 900 ka mga pulis ang gitakdang ipakatap sa mga clustered polling precincts sa tibok Dakbayan kung magsugod na ang paghatod sa mga vote counting machines kon VCM ug lahos na kini sa adlaw sa eleksyon sa Mayo 9, 2022. As soon as i-deliver na ang naman tay scheduled nga delivery no sa mga PICOs or vote counting machines, no, VCMs. So from the deliveries gikan sa storage going to sa mga clustered precinct, magsugod na sa datong deployment until sa testing and sealing and then the day of the election. So magsugod na ang ato ang deployment. Walay augmentation ang ipadala ngadto sa CCPO sanglit dili man gubot ang Dakbayan. Inay sila pa ang mopadalaga sa 60 ka mga personnel alang sa laing probinsya. Samtang mabot usab sa 458 ka mga police personnel sa CCPO ang apil sa mobutar sa absentee voting sugod og mga adlaw hangtod na sa Huwebes sa Abellana National School. Mato ni Parilla nga ang mao nga mga personnel mo katong dili makabotar sa adlaw sa eleksyon sanglit didto na rehistro silang mga probinsya. Yes, kaning hing-avail ani og absentee voting kadto ning wala ma-register diri sa Cebu City. So it's either na sila sa ubang provinces like Bohol, Negros, and provincial office, provincial nga mga municipalities. Ang Abellana Police Station 2 ang itahasan nga mohatag sa seguridad sa mga polling precincts sugod sa lasay sa buntag hangtod na mahuman ang botasyon. Arnold Bustamante, CCTN News.
Magsugod na ugmang adlaw ang local absentee voting, diin ang mga mamutar mao ang mga manerbisyo sa adlaw sa eleksyon. Maong gipangandaman na sa COMELEC ang mga lugar diin asa sila mag-abot aron makabutar. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Gipangandaman na sa Commission on Elections ang pagpaygayon sa local absentee voting dinhi sa Sugbo sugod karong Abril 27 ngadto na sa 29. Karon pa lang, gipahilo na ang usa sa mga venue nga mao ang Abellana National School aron makabutar ang mga moserbisyo karong adlaw sa eleksyon. Samtang adunay gitaganang buhatan kung asa mamutar ang uban pang mga nakarehistro alang niini. Diya mag-abot ang mga kasundaluhan, kapulisan, mga empleyado sa gobyerno, apil na ang mga sakop sa media aron mamutar. Mato ni Attorney Jerome Brillantes, ang kasamtangang Provincial Election Supervisor, nga ubos sa local absentee voting, manual lang una ang paagi sa pagbotar. Ang absentee voting nato is only kaning mga national candidates lang makabutar sila. Sa local, wala na sila lang. Pasabot nini, may mo sila makabotar gikan sa presidente hangtod na sa party list. Sa datos gikan sa COMELEC National Office, ana sa kapin 84,000 ang gitugutang makabotar ubos sa local absentee voting. Gikan kini sa kapin 93,000 nga nang-apply alang niini. Butang ang gipanginaut sa habig sa COMELEC nga mapahimuslan sa sayo pa lang ang importansya ning eleksyon. Apan sa gihapon, kinahanglang mosunod ang katawhan sa gitaganang health protocols. Wala, they have to exercise the right to vote na kanalang pamilya. And just very precious mga nakakaya rin. Samtang gibutyag ni Attorney Brillantes nga miabot na karong adlaw ang mga official ballots nga gamiton sa May 9. Maong ipadala kini nga to sa mga tag sa kakalungsuran sa mosunod pang mga adlaw. Gian Navarro, CCTN News. Market diha sa Dan Quezon Boulevard sa Carbon Public Market, daghan na ang mga mapagkaon o ubang produkto ang gipang display o ga mapalit sa mga tao. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Nagkanayon si Market Administrator Raquel Arce kada adlong Domingo mohimo silang market diha sa Quezon Boulevard. Diin ang mga tawo mahimong makapalit og mga produkto nga barato nga gikan sa Carbon Public Market. Mato di Arce abli ang market sa mga manindahay nga gustong maninda dihang dapita gani sa pagkutlo ning maong balita. 40 na ka manindahay ang nipadayag nga maninda sa market. Sigo ni Arce nga sa pagkakaron wala sila mo kolekta og payment kay gusto na nilang ipakita ang kabaguan sa likod nga bahin sa Carbon Public Market. Okay, when we talk of carbon lagi, Arimantas, Magallanes, Iscanio, Calderon. So, atong gi-divert starting sa Chapel, so padung sa Quezon Boulevard to the interior market, ang bag-o nga itsura sa carbon. Dili pa lang dugay nga na-turnover sa Archdiocese of Cebu ang Santo Niño Chapel diha sa Senior Citizens Park. Ug sigo ni Arce nga kanahuman sa alas 2 nga misa sa adlang Domingo, isunod dayon ng market. Nagkalain-laing paninda matod pa ang mapalit sa maong market. Any kind na atay mga ato na ay vendor nga ning kuan for native products unya naasad ang atong mga buwak unya naasad atong daghan ang ning commit for food, no, so pwede tang makakaon diha sa area unya limpyo atog yung usbon i-facelift gyud nato ang karsada nga makita nga murag kaning terminology sa mga minors or sa mga millennials nga instagrammable ang area. So di ka asa man dapita sa carbon, every Sunday makita ninyo ang bag-ong itsura sa kana nga area for the market. Ang market magsugod sa alas 3 sa hapon ug manirado sa alas 9 sa gabi. Nasayran nga ang Quezon Boulevard dunay parking area apan kada Domingo mawagtang kini aron paghatag og dalan sa market. Decime Padilla, CCTN News. Suportahan ni gubernatorial candidate Ace Durano ang kandidatura ni kanhi Senador Bongbong Marcos sa pagka-presidente. Kiniisip pagsanong usab sa nahimong manifesto sa Partido Pilipino sa Pagbabago kon PPP ngadto sa anak sa
ni taliwang diktador. Hinungdan nga dili mahinayon ang gikatakda untang pagbisita ni Vice President Leni Robredo alang sa ilang grand rally karong gabii sa Dakbayan sa Talisay. Nihangyo si Durano og tumang pagsabot kabahin sa nahimong desisyon ug dili kini makaapekto sa iyang pagdagan uban sa katandem niining si Vice Governor Junjun Davide. Apan gipasalamatan niya si Robredo human giila ang iyang plataporma nga Cebu Priority Development Agenda nga gipahaom sa panginahanglan sa mga Sugbuanon. Kahinumdumang nagpirmahanay silang Marcos o Gobernador Gwendolyn Garcia ni adtong Abril 12 aron paligunon ang ilang alyansa. Nightly activities musugod na sa Dakbayan sa Mandawi, subay na sa umaabot usab nga kapistahan diha sa ilang syudad. Pagpamista o pagkaon sa kabalayan mahimo na diha sa ilang dapit. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Magsugod na ang night activity sa syudad sa Mandawi, subay sa umaabot nga kapistahan karong Mayo 8. Karong alas 6:30 sa gabii, ipahigayon ang Mandawi Homeowners Association Concert Night sa Heritage Plaza. Isip kick-off sa night activity sa kapistahan sa Dakbayan og Mid-Year Cultural Summit 2022. Ang uban pang mga aktibidad nga ipahigayon mao ang Women Got Talent, Senior Citizens and Persons with Disabilities Cultural and Talent Night, Department of Education Night, Market Vendors Night, Tricyclone Mandawi Night, Opening Salvo, Mandawi Food Park, Muslim Night Market og Mandawi LGBT Dance Showdown nga puros ipahigayon sa Heritage Plaza. Kung nangutana mo nganong naa ang atuang nightly activities diri sa plaza, it's because si Mayor ganahan nga ang mga tao makakita gibalik ang karaang Mandawi nga ang kalingawan na as plaza. Mura mo ato sa una bang ngadto to plaza. Manuri tas plaza. Kay ang kasagaran naman ko we are already in a high tech and kanang online world. Nagsige na lang tagtanaw sa atong mga cellphone, sa atong mga tab. It is a breath of fresh air nga muadto ta sa gawas, mutan-aw ta sa mga kalingawan, gipasundayag alang sa tanan, libre para sa tanan. Gawas ni ini ang Miss Mandawi Coronation Night ipahigayon Mayo 6 alas 6:30 sa gabii sa Mandawi City Sports Complex. Karong gabii ipahigayon ang swimsuit competition sa Waterworld. Matod ni ini nga mamahimo na usab ang pagpamista o pagkaon sa mga kabalayan. Kana sa pagkakaroon murag allowed na siya, di para sa una nga katong di gyud pwedeng. Matod ni ini nga bisan og anaa na sa alert level 1 ang Dakbayan, ipatuman gihapon ang minimum health standard sama sa pagsulob og face mask. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mosunod! Dakbayan sa Lapu-Lapu, walay trabaho og mga adlaw nunod sa pagsaulog sa 501st kadaugan sa Mactan. Kana ug uban pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Balik sa atong mga balita, gipahibaw ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga way trabaho ug mang-adlaw ang Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kini subay na sa ilang pagsaulog sa ika-501 nga anibersaryo sa kadaugan sa Mactan. Nalatid ubos sa Republic Act No. 11040 nga nagdeklarar isip special non-working holiday sa syudad kada Abril 27 gumikan sa maong kasaulugan. Gawas niini ipaubos usab sa special working holiday ang uban nga mga lugar sa Pilipinas. Nasayran nga ugmang adlaw gilauman nga mosaksi si Presidente Rodrigo Duterte sa reenactment sa Battle of Mactan. Giabisuhan sa Lapu-Lapu City Traffic Management System kon CTMS ang mga motorista kalabot sa ilang pagpatuman og road closure sa pipila ka mga dapit sa syudad subay sa pagsaulog sa kadaugan sa Mactan. Suma sa CTMS nga gikan sa alas 12 sa udto, ilang sirad-an ang karsada paingon sa Mactan Shrine sa Barangay Mactan, gawas lang ni adtong mga gitugtan nga sakyanan. Ang tanang motorista usab gikan og padung sa Barangay Punta Engaño ang mahimo hinuong mugamit sa Angasil Access Road sa luyo nga bahin sa Mactan New Town Center.
Awhag sa CTMS ngadto sa mga motorista nga mo kooperar ug musuporta sa maong traffic advisory. Hinabang alang sa mga residente nga naapektuhan sa bagyong Agaton sa lalawigan sa Leyte, padayon nga nag-abot-abot. Gawa sa mga ahensya sa gobyerno, lakip sa mitunol ug hinabang ang mga pribadong grupo nga nakabase dinhi sa Sugbo. Ang kasayuran ihatod ni Mary Ruz Sagarino. Bisan sa lawom nga kagabhion, walay ko kaluya nga gikarga o gipahiluna sa mga kuya sa The Fraternal Order of Eagles Philippine Eagles ang relief goods ngadto sa barko sa Philippine Navy. Kini mahatod lang ang ayuda alang sa mga nabiktima sa bagyong Agaton didto sa Baybay City sa lalawigan sa Leyte. Sa paghiabot sa Leyte o sa pagpanguna ni CVR6 Governor Arnold de Asis, gitunol gilayon ang ayuda ngadto sa kapindos 100 ka pamilya sa barangay Mailhi. Miabag usab sa distribution ang CVR6 club members, partikular ang Cebu Elite Marksman Eagles Club, Semic Aspirants, Cebu Elite Puwersa, Agape ug Cebu Mantawi Supreme. Mapasalamaton usab ang mga nabiktima sa bagyo sa nadawat nga bugas, mga dilata, noodles, ingon man tubig mainom nga mao'y ilang labing gikinahanglan. Alang usab nila ni Konsehal R.R. Veloso, Dominic Murillo, Simeon Astroga ug Malu Creo sa DSWD Baybay nga dako na kaayo og tabang ang nadawat nga relief goods ngadto sa mga apektadong residente, samtang gipasalig ni DASIS nga magpadayon ang Alalayag Agila Project sa CVR6 uban sa mga club members ngadto sa mga nanginahanglan. Sa iyang bahin, awhag usab ni CEMEC President Seferino Benlot Jr. ngadto sa mga nabiktima sa bagyo, ipadayon ang pag-ampo og pagtinabangay aron dungan nga mobangon gikan sa trahedya. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Giangkon sa Department of Energy nga lisod aprubahan ang pag-amendar sa Oil Deregulation Law sa dili pa matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte tungod kay nakatutok ang mga magbabalaod sa umaabot nga piniliay. Matod ni DOE Undersecretary Gerardo Erquiza Jr. nga ang pagrepaso sa Oil Deregulation Law kasamtangang gipaubos sa deliberasyon sa Kongreso nga usa na lang kabuan ang nahabilin sa dili pa matapos ang termino sa kasamtangang administrasyon. Kay dumduman nga niadtong miaging buwan ang Malacañang niingon nga panahon na nga tun-an sa Kongreso ang Oil Deregulation Law tungod sa sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo. Base sa pinakaulahing datos nga makuha gikan sa DOE, ang oil price adjustments adunay net increase nga 15 pesos and 45 centavos matag litro sa gasolina, 27 pesos and 35 centavos matag litro sa diesel, o 21 pesos and 55 centavos matag litro sa kerosene niadtong Abril 19. Laing hugna sa Sugbo kahanas sa Kapitolyo, ipahaom sa gikinahanglan nga mga job opportunities sa probinsya. Kinihuman nga nakikita ang mga sakop sa International Labour Organization ngadto kanila og nagpakisayod sa maong skills training program. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gibutyag ni 7 District Board Member Christopher Baricuatro nga gipangandaman nila ang laing hugna sa ilang skills training program nga Sugbo kahanas. Apan ipahaom na kini sa gikinahanglang trabaho, dili lang dinhi sa Sugbo ingon man sa gawas sa nasod. Hinungdan nga nakikita ang mga sakop sa International Labour Organization ngadto kanila sa nakalabay nga semana sa Kapitolyo. Tuyo sa maong grupo ang pagpaygay og research kung unsang skills training program ang sagad nga gi-avail sa mga Sugboanon ngadto sa TESDA. Kung unsa man ang mamahimong resulta sa mong pagpanuki-duki, mao kana ang himuong basehan sa mosunod pang itanyag nga training alang sa maong programa. So munang gusto nila na ihatag nila na data nato na pag ang skills ani kuwang gyud dito ta magpa-train. So katong mga i-train, i-connect pud sila dito sa company. Atong ni Baricuatro nga ang mga programs nga sagad gi-enroll sa mga beneficiary sa Sugbo kahanas mao ang welding, cookery ug bakery. Maong sa laing hugna nini, awhagon nila ang mosunod pang mga beneficiaries nga paymuslan usab ang ubang mga tanyag. Kita sila sa
Cebu kinahanglan mo target gitag sa either tourism or agriculture dito mga ano IT okay sa ng IT mo nang ako na i-push sunod Kasamtangan, anapa sa kapin 400 ang nakapahimus na sa maong TechVoc training program nga gipahaom sa STEP program sa TESDA. Posible usab nga makapaygay ng Kapitolyo o graduation ceremony alang sa mga makahuman na sa ilang technical vocational course. Niya nang hingayuna, formal usab nga itunol ang tools, ingon man ubang insentibo nga mo'y nakalatid sa kasabutan tali sa Kapitolyo o sa TESDA. Gian Navarro, CCTN News. Masunod, 62 anyos ug umagad nga 39 anyos gidunggab batay sa 14 anyos nga ilaosab nga paryente. Kana ug uban pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Balik sa atong mga balita, gipanunggab sa 14 anyos nga lalaki ang 62 anyos nga edaran, lakip na ang iyang umagad nga 39 anyos sud sa ilang panimay sa Purok Bansay-Bansay, Barangay Nailon, dakbayan sa Bugo. Kaganina ning alas 12 sa tungang gabi, diin ang biktima nailhan nga sila si Cirila Abasyal Francisco, 62 anyos, ug iya nga umagad nga si Mary Ann Latoy Francisco, 39 anyos. Matud ni Police Lieutenant Colonel Florindo Pajardo nga hipi sa Bugo City Police Station, ang suspek nag-inom og tuba uban sa iyang amahan og uyuan. Sa dihang nahuman na og inom og nanguli na ang mga kauban, nagpabilin ang suspek og sekreto nga nisud sa panimay sa mga biktima nga nahinanok na sa pagkatulog. Tungod kay nakamata, matud pa ang mga biktima, hinundan nga kini gipanunggab. Dugang ni Pajardo nga notado nga kawatan ang suspek diha sa ilang lugar ug makadaghan na kini nga gireklamo. Laing 38 ka mga barangay sa Central Visayas ang gideklarar nga drug cleared sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Program nga gipangunahan sa Philippine Drug Enforcement Agency 7. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante. Human sa makuting nga proseso sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Program nga gipangunuhan sa Philippine Drug Enforcement Agency, Department of Interior, Local Government, PNP ug sa Department of Health, laing 38 ka mga barangay ang ilang gideklara nga drug cleared. Ang labing daghan mao ang probinsya sa Sugbo nga adunay 16, nga gisundan kini sa Bohol nga adunay 11, 5 sa Negros Oriental samtang upat sa siyudad sa Mandaue, 2 sa Dakbayan sa Sugbo ug usa sa Lapu-Lapu. Mato ni Lia Alcantara, ang Information Officer sa Philippine Drug Enforcement Agency 7, nga ang 38 ka mga barangay mipasar kini sa makuting nga deliberasyon sa ROC-BDC. Mato niya nga kadtog tanang mga drug personalities nga naa silang listahan, napaubos kini sa intervention sama sa pagpaubos kanila sa drug rehabilitation ug wala na gyud na mubalik pa sa iyang naandan nga bisyo nga mao ang paggamit sa illegal nga drugas. Importante kaayo nga kaning mga personality sa listahan maaka nato by accounting, we mean nga kung user siya kinahanglan nakagraduate siya og ganing CPDRP, community based rehab program, kung pusher siya kinahanglan ni sign siya og kanang mga kuan noon nga pusher kani ginagmay kung big time dili na pwede for anti-illegal drug operation yun na. Kadtog mga big time drug pushers sila mga barangay kinahanglan nga mo pirma kini affidavit of undertaking aron pasudlon kini sa balay silangan o sa kapasilidad pagpaubos kaniya sa drug rehabilitation. May pasabot usab si Alcantara nga ang 38 ka mga barangay nga gideklara nga drug cleared nakahatag og mga dokumento nga ang mga nalabigit sa illegal nga druga sa maong lugar sama nito nga mga nalagpan na adunay papel nga naa kini sa bilangguan ug ipaubos kini sa validation aron masiguro nga tinuod ang tanang nga gipangangkon sa barangay. Katong 38 ka buok naatay mga documents, may mga documents na kinahanglan nila i-submit, very critical katong mga attachments sa drug personalities, katong certificate of completion, kung aresto dapat na stop report na ay kanang commitment order nga tuwa na gyud sa court, kung balay silangan dapat na ay affidavit of undertaking unya naman yung instances sir Norby
nga ang katong tao dito sa listahan validated siya pero pagpangutanan nato sa barangay wala na kuno diha ba maghadlok ni hawa, so dapat mag-attach sa barangay o certification nga cannot be located na siya. Sukad gisugda namang programa sa gobyerno nakadeklara na ang ROCBDC o kapin sa duha ka gatos ka mga barangay din sa siyudad sa Sugbo nga usa sa labing naapektuhan sa iligal nga drugas. Aduna nay 14 ka mga barangay. Aduna pay umaabot ka mga barangay ang drug cleared nga kasagaran na anhimutang sa bukirang dapit sa Dakbayan Sugbo nga gihangop usab sa Cebu City Police Office. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations sa CCPO, nga maayo kini nga kalambuan din makita ang pagtinabangay sa mga barangay officials o lakip na aga ubang ahinsya sa gobyerno o ang kagamahanan sa siyudad sa Sugbo. That is a good improvement no nga atong makita nga the government is really working nga hand in hand because that is a collaboration, collaborative effort no from the LGU, PDEA and the PNP and DOH no. So collaborative effort na siya. So mapakita nato diri nga every government agency is working together just to achieve nga maklear ang usa ka barangay. Gitinguha sa kapulisan ug sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Program nga aduna pay daghan nga mga barangay ang madeklara nga drug cleared sa dili pa matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte karong Hunyo 30, 2022. Arnold Bustamante, CCTV News. Samtang 13 na ka mga barangay sa Dakbayan sa Sugbo ang nadeklarar nga drug cleared. Sa deliberasyon nga gihimo sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing, ang lusaran o kinasang-an ang dili pa lang dugay nga gideklarar nga drug cleared. Ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla. Laing duha ka barangay sa siyudad sa Sugbo ang gideklarar sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing kon ROCBDC nga drug cleared ato sa ilang deliberasyon nga gihimo niadtong adlawng Lunes. Ang maong mga barangay mao ang lusaran ug kinasang-an ug sa kinitibuk-an moabot na sa 13 ka barangay sa Cebu City ang nadeklarar nga drug cleared sama sa Santo Niño, Parian, Sudlon 1, Sudlon 2, Sapang-Dako, Buot, San Antonio, Basak Pardo, Pamutan, Tuong ug Sinsin. Matod sa Pangulo sa Cebu City Office for Substance Abuse Prevention kun COSAP Jonajan Rodriguez nga dili gyud dali ang proseso aron ang usa ka barangay madeklarar nga drug cleared. Usa sa mga requisitos ang gipangayo mao nga kinahanglan ang tanang drug personalities nga naa sa listahan sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA ug Philippine National Police ma-accounted. So for example, si barangay kinasang-an dunay 80 ka drug personalities, dapat kato sila tanan mapahigayunan o community-based drug rehab program. Ya kinahanglan dili magsingalig ka positive kay kung magsig positive di gina siya mo graduate. No, so if in case pa-positive siya atuon gina sa atong mga coaches sa ato ang PCR o nganong na positive ngana so dili na siya ka-graduate kung naagi mga number daghan siya mga positive sa atong drug results o daghan sa siya absences. Klaro ni Rodriguez nga ang ilahang programa walay dakop ug hatagan gyud nilang chance ang usa ka individual na nagubon sa illegal nga drogas nga mag-usab sa kinabuhi. Sila sa COSAP uban sa PDEA ug PNP mag-home visit aron pag-awhag sa mga drug personalities nga mopaubos sa community-based drug rehabilitation program. It's more involuntary pero kita ato yung giawhag. So during sa home visit ang na si PDEA, na si PNP, na ang barangay kaya nga mo ay mutultul kay wa man ta kaswito sa ilang lugar ug naa si COSAP para ma-explain kung unsa ni nga programa. Nasuta ang apil unta ang barangay Tabunan nga madeklarar nga drug cleared apan dunalay mga problema sa mga dokumento maong wala na apil sa gihimong deliberasyon. Hinuon malaumon si Rodriguez nga sa sunod deliberasyon nga himuon apil na ang maong barangay. Subay niini si Cebu City Mayor Michael Rama mi-congratulate sa barangay Lusaran ug kinasang-an ug nagpasalamat sab kini sa COSAP ingon man sa ubang law enforcement agencies sa walay hunong nga pakigbatok niini sa illegal nga drogas. Gipasaligan sa mayor ang PDEA 7 nga ang Cebu City Government magpadayon sa pagsuporta sa ilahang mga programa. Desme Padilla, CCTV News.
Syudad sa Mandawi, aduna nay 8 ka drug-cleared barangays, humanlaing 4 ka barangay ang gideklarar nga drug-cleared sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing sa gipahigayon nga deliberation. Sa Dakbayan sa Mandawi, nagtinguha nga mahimong drug-cleared city karong tuiga. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. 4 pa ka barangay sa syudad sa Mandawi ang gideklarar nga drug cleared sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing sa Philippine Drug Enforcement Agency sa gipahigayon nga deliberation kagahapon. Ang 4 ka mga barangay mao ang Paknaan, Kasili, Tabuk ug Upaw. Si Florentino Longakit, Medical Officer sa Mandawi City Outpatient Recovery Clinic, niingon nga mukabat sa 400 ka mga drug dependents ang na-account sa 4 ka barangay. Ang barangay Paknaan ug Tabuk maoy adunay labing daghan nga drug dependents nga adunay kapin usa ka gatos, samtang ang barangay Upaw ug Kasili adunay ubos sa 1 ka gatos nga drug warriors. Ning maong kalambuan, aduna nay 8 ka drug cleared barangay ang Mandawi. Bag-uhay lang, nadeklarar nga drug cleared ang 4 ka barangay nga mao ang Bakilid, Tawason at Tingob ug Subang Dako. Aron madeklarar nga drug cleared barangay, ang barangay kinahanglang ma-account ang tanang drug dependents niini ug ang mga drug dependents kinahanglang makahuman sa mga intervention programs nga gihatag sa barangay. So makita nato no nga seryoso ta sa atong kampanya batok illegal nga drugas. So bisan pa og highly urbanized city ang Dakbayan sa Mandawi, nakapa drug cleared ta og 8 ka mga barangay in the urban setting nya mga dagko pagid nga barangay. Sama sa ubang barangay, makadawat sila og 500,000 nga insentibo gikan sa syudad nga gamiton pagtabang sa mga drug surrenderer alang sa ilang panginabuhian. Si Konsehal Nerissa Son Ruiz, focal person sa City Anti-Drug Abuse Council, nang hinaot nga bisan pag-usa ka highly urbanized city ang syudad, diin lisod ang paglocate sa drug dependents, mahimong inspirasyon sa ubang dakbayan. Gi-attribute ang kalampusan sa kabarangayan, drug warriors, suporta sa Philippine Drug Enforcement Agency, Philippine National Police og ni Mayor Jonas Cortez og tibuok kagamhanan sa dakbayan. Si Attorney John Edo Ibanez, Chief of Staff ni Cortez og kadak focal person nagganayon nga laing siyam pa ka mga barangay ang mopaubo sa deliberation karong Mayo. Tumong sa syudad nga ang tanang 20 city ka barangay madeklarar nga drug cleared og mahimong drug cleared city sud karong tuiga. Sa tanang barangay sa Mandawi no auhag lang gyud and hangyo ni Mayor Jonas nga kung makaya sa 8 ka barangay karon nga na drug cleared bisan pa og sa kadako sa ilahang population og sa land area, manong dili makaya sa uban. Naarami sa city ang atong kadak focals, ang inyong mga badak focals, we can always call to us for assistance. Atong mga police, atong PDEA, we are always helpful. We are not the best kadak in Region 7 if not for something. Padayong gimonitor ang mga drug warriors o kanunay nga gipaubos sa drug test aron pagsiguro nga wala na sila mogamit og illegal nga drogas. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Lamdag, uban ni Tatay Dodong Limsua. Sa suwat ti San Pablo, sa mga Tesalonika, siya may pasidaan kanila, sutaan ninyo ang tanan, ampingi ang mayo o isalikway ang dautan. Kini nagpasabot ka likayan nato ang bisan unsa nga dautan, ilabi na nga ang pagbaton o kasing-kasing nga dautan ang mga tinguha. Mayo tingali atong pamalandungon kining butanga o atong suhiron kung wa ba kita maghupot o kasing-kasing nga dautan. Ang tao nga may kasing-kasing nga dautan, mayo kayong mulinglas sa uban, pinagi silang pag mga swabe nga mga pinulungan. Apan kung imong tanawon ang bunga sa ilang kinabuhi, dinhi imong makita nga wa gyud sila'y mga motubo espiritually. Ang kasing-kasing nga dautan, walay konsensya, dili sila mahadlok mohimog dautan o dili makamong manghinulsol kung sila makasala. May igsoon, mo kining atong lamdag karong adlaw.
Mao katong naglangkob sa atong mga balita sa Saire 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Cabales, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Saire 47.